guys, majong adlaw, padung nami muli kay siya guys. Di amin ning agi sa padung bitaw dimiyaw nga krasada kanang bilar to dimiyaw. Kay mao malagi to gasuyong malagi Miss Bohol Butik Hotel das bilar unahan sa merkado unja. Gusto pungundoy mo suway bag agi dari kay wa pong mi kaagi dari pero grabe na angis ming duha sa kagwapo sa lugar tanawan juga grabe kahoy. So salamat kaadtos mga nananim daning mga kahudya kay sure man jud ko nga man made ni kay grabe ka lumbay man jud kaadto ang linyahan. So padung mi karon guys sa dimiyaw kay kanang mohapit ko na pud mi sa pagsa kato bitong ni sikat sa FB nga pagsa hilltop. Grabe jud guys, grabe na sa view daari. Inja moagi pud mi dari sa Lugarita Falls or Lugarita Swimming Pool and Falls. Yan ang sabi tawag dan. Oy basta kay Lugarita. Inja tanaw ninyo mga kahoy guys. So, grabe gajing kagwapo. Ang bugnawa dari. Actually mura gitugnaw ko na ni pag-agi na mo. So mao na ni guys ag Lugarita. Inja wa man day so dagilang pool karon. Siguro wa pa siguro jud ni gi-open og balik. Pero nay mga falls, waterfalls nga mga nag-agas-agas des daplin. Tanawan ninyo na makitaan man ninyo unja ron nagtukad na mo unja grabe pang kabugnaw kay ag mga kahoy badag ko unja kanang ka kuan palibot kanang sa bitaw na nang iig mo nang tugnaw di kasugod ag init sa kanang adlaw na guys nagagas-agas ag jahang kuan mga tubig gikan ko nis bukid unja garabing bugnawa. So wa laman pud mi muna og undoy motor kay mura maglainan ba kay arang kabugnaw ka adto arang tugnawa feeling na hagnay umo. Di na namin mo hapit guys. Ato may mo ato sa dimiyaw ba to? Pagsa, ato may mo ato sa dimiyaw. Kasi na yung wrong turn na eh. Sa? Wrong turn. Aglit no, lugar pa. Aglit no guys. May wrong turn, bagat kautaw. Bitaw guys, ug di kaanan mo agi dali mamurabag lain ni mong bation kay anaghan na mo kahoy and jawa bitaw mga bay. Murag kabaan pag ka. Di anami guys sa dimiyaw na ni nga area padung na ni sa pag sa hilltop guwapo ka guys kay overlooking ilang lugar dari na kas kinababuan barang hangin na ja mao ni pag sa hilltop view pool wa nami musud guys kay mura magsarado pa wa may mga kataw-taw unja kanang wa pud mi mga ilisana nga basa ba sa Miss Bohol Butik day kahoy guys maka guys mura pianan siguro ni kapri harap ang giapil kay mura magarang karaan na jud nga mangga. Ja, padadyon mi guys, ning butho mi guys ditos dimiyaw ana bitos kanibang nainga ni daghang maninda og mga watermelon. Wa pa man ni kaabot sa merkados dimiyaw, grabe jud watermelon ti nagilumbay. Pikas-pikas lagi mga tindahan sa melon, lain-lain bisag asa ra makapili. Pwede, pikas wa or arikas tuog na. Padadyon gihapon mi guys hangtod nga nang abot mi sa sentro sa dimiyaw mo na ni sentro sa dimiyaw. Grabe lajo-lajo na no gamong biyahe kay dari mamining agi, mao ni nasimbahan nga katolikong karaan. Ja, mo nilang sintro na gani checkpoint na daghang mga army. Nagwapo ra ba? Buyag. So guys, mo ni series bus, mo ni public transportation da Aris Bohol. Naka-overtake mi kining hunang man anja di ana mi daay guys sa Valencia. Tanawan ninyo guys ag moto guys ilang gibutang agnit kay arong masawod ag mga mulanay nga mga bato. Ja amazing nga adyo kay ag pikas nga side sa kalsada is dagat imo makit-an ja grabing papuha kay grabing kablo makawa jud sa imuhang ka magawaan din makita kag ngani nga view ja Pikas Mountain ja Pikas dagat di ana Miss Garcia. Shout out sa Limit Store. So mo ni church na madari sa kuan guys Garcia. Uy gibad san mi gubirtik sa kuan series mating nga jadi gajig palupig. So di anami sa sentro sa Garcia Hernandez simbahan nilang Katoliko sige nam tagagi dani halos kada vlog na humagian man din na mo nilang munisipyo daari ang ilhang mayor na guys sa pang parinti side sa Vertudaso ja mo ni guys ag mining da Aris Garcia kanang green bitaw na po say tawag dana basta kay mo na dani ilhang gimina dyan ay mga limestone nga na wa ko kasabot di ko ka-explain nyo na kay wa ko kalibutan dana basta katong buntura to ay naputi dagto murag mo utoy lang kot-kot. So ha na matadapit to alam ko ka tuuro ha ni hagna naman siguro ni basta gapuhag dagat kay sanawa maka proud ka adyo gatong mga dagat daris Bohol gatong mga bas kay puti agaman kay arbad sang ito mga gato puti na gani mga nangaligo kaliguon man jud dagat ba ja mag-eulig ko sang buhok jang mutuski kay wa mo conditioner angay maning buhok nimo ligo og conditioner og muligo kag dagat basta ribanded. So guys, mao dyan ang ganahan guys, ug mobiyahe ko gikag Tagbilaran, ug ari ko agi sagna exterior man siguro tawag daan ni kay ngano, ag view lagis dagat, arang view hag dagat ron kay linaw, jarang kablo ka adyo.
haga ni ginas undoy nga mo hapit mi ba kay di naman siya janing uwan guys pagabot na muskan dihay sumoto ni hapit ko dari ukay uka dyan nang ukay na lamang kog mga sanina kay kuan raman barato raman tag 20 raman basta guys kay barato ra daghan kay kapilian na o ganahan kag mga kay ukay parehas na pwede ra ka moarhi daari sa Merl Marl ukay daari sa kandihay at bang din sa merkado guys wa lang ukay dyan dihay at bang sa merkado malingaw ka kay daghan mo pagkay kapilian nakadagan ikog dress dala koy blouse na da kay uwan man lagi ara namang panilong kay di man magsilbi og das magtasuan kay mo gateng karang tugnawa. Di na guys, nauli na ko subay guys, uwan gihapon. Nandiya, ang uban nga clips na ni guys, nga hang isumbay is, mga niaging adlaw pa ni nga vlog kato ni Aris at Julie sabay. So, nahulingan man na sang cellphone, nga diha pa di ay, so akan alam kung gisumpay daan nga itong vlog today. So, garabing uwan na, June na, ting uwan na pod, andam tas ang mga rin ko tong padyong daan kay, agsipon o gagubo, COVID na pod, o ato ang pasagdan, maura ba jay findings sa COVID, masuspik ra ba jagas COVID, o na kay sipog ubo. Ang uwan na guys, tugnaw ka adyo makakudyo sa tugnawan ng gangking. So guys, dami isdang gagmay pinrito, sagol man ni tamban, buhalin ng mga isdaan ni kanabit ng murag mangsi, daghan man sila pareho kurma, dyan na pikarabalya, sagol ang potpot, adyo na raman ni pinirito, ning improve na gadget po, kay fresh fish man ni, di man ni buwad, so bahala gagmay basa kay lami, basa kay frisco. So, padung namin na ni mga unog pamahaw na dapat may iskabitsi. Si Ate Julie galuto na ni mga iskabitsi. Ganahan ko kay daghag sabaw. Mado na po ni sabaw ibahog-bahog. Kay makagana mas kaon kung na ibahog-bahog ni mo. Kontraswa, dry jug ajug mo pagkaon. Good morning, Mother! Oh, good morning, Florami. Good morning, Mama Julie! Good morning, Inday Florami. Sa morning, isda, ngay mong gipada gahapon, giskabit si gabi, iwa man nahurot. Ano, inuna kaya na pa yung mahuot pamahaw. Dadagwan mo itong isda, mong gipada, ako ba naasa rin? Ano na, ekonomiya ba? Babaliya, sige. Ekonomiya kayo, bang sa dagpanahon. Mahaw tanin jo guys, mamahaw sapod mi kaya si timidya na, way la may ili kay Juan Kajo. Arston! Ang isa ako si. Inuwa ngay, mong gipada, di sa mga kaya di pa pala imo palit di ay. Gipada bitaw na nagapon guys kay wa pa man kuning uli. Mga Ikaw na tiwas. alas 4 ang gipada kay nag-upload pa man kog tiwas. Harang gipada sa balabal. Ngarang ra, Ibog sila, mong gipada. Lord God, nga salamat aning grasya nga among sauhan karon sa buntag. Agsitiri kay di naman buhugas. Si Ate Julie pahilam-hilam na pero kasing kasag na nagpistim gawa mo. Pauli-uli dari ako rin kay pahugas. Iyo, maganda, dahil kung ana. Hinga na. Di ka kurala. Kay lako na. Araw hindi ka gamay. Di ako ka. Ano ba tayo pista? Astiri kay magsige mo lang pag TikTok. Uy, gahapon na to. Kung ko skinny. Skinny. Di ba luoy tanawan sa Ate Julie? Luoy ka, Ju? Skinny day. Skinny. Si Ate Julie, hapit na dari mo si Mana. Kada adlaw hugas, ang luod sa tighugas. Kita sa nila, tirda may nakitaan guys. Banga, kananay. Uy, kanang picture ba? Tir, picture sa mga naong chispusa ko, no? Dia. Naong chispusa. Siya sa kailamdag, tanawa. Na, ba, nagpunawag naong sa chispusa. Daigin mas nanay nga may ang duko ng chispusa, dari may ang nay, no? Yan sa'yo magka-istorya na, nagbaba na Busika rin, bakba lagi yan sa musa. Bakbang busika rin ilong. Agbaba ko na ng busikat patig ilong. Ha? Sanay. Musa. Ilong, musika. Busika rin panisnis. Sige, magpanisnis yung busikat na nun. Ay, giliw ka naman sa mukha. Ano basukaan. Kaya nagating itpigis, makasala man gadit ta. Kapag saksa nila may itong makita, nag-scroll yung news feed. Saksa nila may makita, makasala man gadit ta. Guys, unsa kay uwan man kaadtos gawas guys. So di aramis kwarto guys, gaunot-unot di aming tanan dari Aliana, Kinkin, Jay, Tirin, ja atang interview ng mga tao dari guys. Sama mo ha, mag-interview ko. Mag-interview ta rin sa mga tao guys. O sagsanisan ni Ragod. Adog login lagi kay mga na. Glog! Adog glog! Si Kinkin na tangon ang interview kay nagbawkot. Kin. Hindi ko mabakot. Ay, bakot eh. Ansay nga ni mo tinood? Ay, Kinkin! Tara nga, kuha ko kadungag, asa? Kingaboy. Apelido?
Kesgar hinaja. Uy, di badak. Utro. Unsay nga nimo tinawad kesga ha? Yung Gabriel. Apelido. Murato. Enja, bayot ka de. Di. Hello, bakit? Hello. Bakit na skin kinagbayot mo na siya? Bayo kakin. Ikaw. Ha? Nasaan sa? De, agi ko, je bayot ka de. Pagtarong, malagi skin ka, kakin ka lagi. Kain bayot kakin. Di, ingin mo lagi. Ingat tuntos ka dyan, bayot ka dyan. Na, ingat na. Lagi, wala iko. Aduh sa tayo ka bayot ka de. Nah, pinagan, suruh gini nih. Di, ingat di dalam. Halo, bayot siguro na si Ja. Agi kau bayot ka de. Tomboy ka de. Nah, tomboy di ay. Hala, arang uwa na gyapos gawas guys na buti bagjo. Kana don't mind da bulingon kay manglaba man kuron ug panalubag. Ha nagiandam na kay nang labahan. Yeah, si Tiri na last, Chirinas. Ikaw, iwagan ka wa? Iwagan ka? Ha? Ansa? Ay, bastos ka na. Sige, kut-kut bilan. Iwagan ka wa? Ha? Wa, bot. Gano'n matug magisi? Iwagan? Ya, lagi iwagan na lagi. Kaila ko na ni bajiha. Uwagan ni. Kaya nagtuog ni si. Nagsilpon nga na usdaghan. Kas kakusun. Wawan mo ngay na mo. Amo, nagingon nga mo dyan magtabuk. Ag ikaw, ken bayot mo dyan kakin, no? Bayot ka? Ato ka, higda dari kay arong apil ka sa interview. Dali, higda. Higda diha. Higda mo diha kay apil mo sa interview. Dali na day, higda na day. Ha? Agay, tiing mo nagbasak. Hala! Di sa makagikan! Ginoo ko! Mura magnagbasag! Ipabitay, ana. Hala, higda. Ana, ibitay ragtail ha. Isa man ka nagbasak. Di sa ka nagbasak? Paunlan ni Joy kay Luoy. Higda na. Paunlan ni Joy kay Luoy. Di sa kagikan? Tuho ta pura mi nagtunog. Di sa maka Nagtunog ko sitak. Nagtunog ka sitak? Sakpan ka ning gawas di ka. Nagwanuwan ka? Halaka, impas gud kang nanay. Ngano nagpawanuwan ka? Ah, dai skin dai pangutan na skin dai bayot ko. Pangutan na dali. Lina, pangutan na yan. In bayo kakin. Di. Nadi. Hello. Bayot ka ken? Hello. Tugas tinod. Di lagi. Ikaw, Jai. Di lagi. Hello, nagkasag malagi pinalagput-lagput malagi kunot. Ayo bugnuas Jai day kay luoy day muli dinas maribuhok. Kaon na punta guys, dahil sinugbang tamban na repres ko pa dyan ni kaadyo kay maupa ko ni paghawas na nigikas sa dagat. So, dapat iparis na tang saging nga, guwa nga, dinung naglaway na ko, lamin na kadyoy kaon. Guys, dapat ko ipalit gabi guys, nga mga supas na bulke. Basta daghan ni patatas, kanang mga ingani ba na, kanang mga dahil. Kuya, natira pa di bagbahog ngay. Hindi ba? Labi man ibang kuhubang. Basig na ba? Ikaw din ng isda. Kaan ko? Para ko saging. Kaya bagbahog. Harap na. Ay, mga antanin guys. So guys, mamahaw tanin so manay mo pamahaw saging. Tamban di apa inunan. Kaya mamahaw na tatira. Tiri ge uwagan. Balik iuwagan nyo ka. Tira! Uwagan. Gansa? Tiri ge uwagan. Nay, tagbagbaho. Nandiyo ba na datay? Pagbayas ko ba ako sa Ano to namay dang Gabriel lang ruwi nga. Ubaw. Ubaw! Kadang sahos. Para mag-lipstick. Lingkod na siya tayo.